Nakoy pangutana nimo ba? Unsay tawag anang mamaligya og marang? Naglibog jud ko ay. Mamamarang o mamarangay? Maligya og marang? O kanang mga naninda og mga marang ba? Unsay tawag ana nila? Mamamarang o mamarangay? Pwede ra mamamarang. Nganong mamamarang ha? Pwede man pud mamarangay. Oh, pwede ra sad mamarangay. Mamarangay ya. Nganong mamarangay man nga pwede pud mamamarang? Arir juga na akong hinanggaw da. Puyo ra ko diri pa uli dito ay. Nangutana ra ko oy. Naglibog ba gani ko? Pwede ra gani na mamamarang, pwede sad mamarangay ang tawag na nila kaya maligya og marang. Marang gani, asa gani tawag na mamamarang o mamarangay? Pwede ra gani mamamarang. Kung mamamarang, nganong dili man pwede mamarangay? Arir juga na akong nangita ng hatag kag sakit sa uda. Pwede ra sad mamarangay. Gani kung mamarangay nga pwede man sad mamamarang ano man? Pangutana itong Kuya Kim. Oh sis, I got a boyfriend. Nice. Me too sis. Really? Yes. Where is he from? Another nation. In other nation? Which nation? In my imagination. Oh my god, my boyfriend live in the sea. Which sea? And my fantasy. Action. Sis, I got a boyfriend. Nice. Me too. Really? Yes. Where is his friend? Where is he from? Sige pagwapa, sige pangaplay, sige pangnusnus. Wala ba dyan angay kay perti batiag naong pregaba? Di ba sige pangnusnus, mausap ang naong. Maugani. Maorga pong naong, maorga pong kulpanit. Kaskas iyang ipamalit sa pagwapa. Ako anet like kung pagwapa kay puti ra ang naong niya, ang lawas itom pagkalain. Ang liog yun. Liog ang button. Maugani, mura jud siya og kanang katong gimo mo sa abong kuan. May pagmupalit na nagharina day, brato-brato pa. May pa. Gani. Kung anak naman kay ang naong ni pution, may panlagharina kay nusno sa naong. Oh, gamay gasto. Para mga Chinese food. Gani. Kuan ka na. O bitaw dili ko gwapa. Nari ka niya. Oh, kadungog ko sa inyong giistoryahan, day. Naaram. Dili ko gwapa, pero pag diskartehay na, padaplin na mo, kay basit ibaligya ta mong apel.